Nga na po tagmani mga dagi kani sa malatapay. Nami kayong mani. Kani nga mani may akong ganaha. Yung gana to sang mani nga musukol. Atong mani nga sumpa sa pagkabayot. Ako ganahan kay ko aning mani mga day pero siguro kung kabiktimaan ng last na nga mani imong kanon. Nami kay palot pag abot sa sulod dunot di ay. Tami mo na siya kanang mani nga nilunan, gilungag mga mani. Pero murag old stock ni kadaghang dunot. Ni ko ganahan. Now ganahan kay kog mani mga day, kaso lang kaning manihang akong nakaon karon, makaingon gyud ko nga ang mani gyud di ay adunay nagkalain-lain nga porma, lain-laing kolor, lain-laing baho. Naay mani nga lami kay pamanit. Ingon ani ba? Kanang hamis kayong pagka-brown pero medyo nagibang og maaloy. Hiwi nagpangagian. Ingon ana, naanay ni kawil-kawil. Napoy ingon ani nga maniday, asa to ako nakitaan. Oh. Napoy ingon ani nga mani. Nalumping. May pagkalumping mga day. Napoy kanang maninga talumtomon. Ingon ani ba? Nang hamis-hamis kay pamanit pero ipang talumtom nas ngiwi-ngiwi dapit. Kani lahi po siya pagkamaniha mga day. Kani siya nga klase nga mani, katupong mani nga way hugas. Damak mani. Walay hugas mga day o, gabalas-balas pag yun o. Uy, pang hugas in tawon mo. Di apoy. Ingon ani ko di ay ng mga mani ninyo mga day. Kari usaday uy may gisi. May gisi sa ngilit. Hoy, ang pingis ng inyong mga mani. Nako rag sa mga liso sa mani nako ma-apply ang pagka-describe ana. Naaman po dahil na dahil sa human anatomy. Oh. Pati sa human anatomy maog yung mga pormaha go di ay. Oh, kaning usa oh. Murag lahi niyang pagkamani kay murag lahi ang bangag na sudlan ani diri mas kilira na buslot. Ay nako mga day. So naa diri lagom-lagom. Naay dirty brown, naagoy itom kay sa nga tanan. Kani day mura man ni gikulatan ning manihan. Muni siya katong mani nga buttered housewife. Di apay pihing. Ay, naku, halalahi po ni siya nga mani mga day. Okay na, itumoy-tumoy. Oy, ang pingin ng inyong mga mani ha. Na hugasi pud kay tan-awa ring usao. Namura naman nig lunangan og karabaw. Ay, pastila ng inyong mga mani. Tarungan na ninyo o kani god. Lahi ni nga mani kanay ulo-ulo. Lahi ni nga mani kay giturkan og butoy-butoy ba.
Tama mo, ay! Lightan ako na inyo mga fallopian tube.